RMN Drama. Udali kaniyo ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ato! Yapas! Ay! Nay Blackie! Ni ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Nang katon ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko, mas! Niya pa! Nasamot ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon papughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot, unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakuda Tayan. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Anakaran mga gibantayan sa number 23 Jordana. Ops! Oy, nagsikapan kini ni Jordana. Oy, kaabti kabayo kay midribol ang maong babae padung silang korte. Gigukod kini apan kusog kay midribol si Jordana. Oh, wow! Nako! Wow! Gidag ang bula! Wow! Oh, tinuto ako nakita. Nakadal ang bababay. Oh, shit. Oh, di ko kato. Unbelievable! Line na sa 3 points ni Jordana, number 23! Ay, ginoo ko. Murag di ko makatuo nga makahimo ang akong anak ni Ine. Kaya hindi ko ba ining bata, oy. Og taas pa kaayong layat. Time out, Federico team! Dol mo dali. Dol. Karon mga kaigsunan na ang atong score mga ikala. Labaw na og 2 puntos ang 2 puntos na ang labaw sa Federico team. 25 ang Federico team samtang kontra 43 puntos ang sa habal team. 5 kasunod-sunod na 3 points gikan kang Jordana. O saman, di mo kapugong anong bayana? Piensa na kayo mi rito. Uy, piensa na mi. Wala mo bantay, pero muigo man rin kanahan. Pugni ninyo, ha? Pugni ninyo? Ano, tanawa? Na? Niapa sa sila sa score? Tila kami katuyo rito. Pilar ko'y hangit na bayana. Murang 5-7 naman na. Tengok, pero... Oh, nakadang. Kanahan, bisan ako. Di ko magato. O sa manior, nalingaw ba ikaw? Nalingaw. Nalingaw kayo. Nalingaw ko nagtanaw sa babae. Murag dili babae ang iyang lihok. Murag lalaki. Kusog pagkaayong mudagan. O maayos ang mo dribble niyo. Uman sa duwa. Paduulan ako kanang babayhana, Marcial. Oh, unsa niyo? Paduulan niyo? Paduulan niya na ako kanang babayhana. Unsa man niyo? Imo na natripan. Ayaw nagpangutana. Basta kay paduulan ako. Uman sa duwa. Klaro ba, Marcial? Oh, klaro kanyo. Klaro. Ayaw ka bala ka. Nalingaw kong
Tanaw kaniya. Okay kayo. Salamat you, Jordana. Hoy, sa pa yan. Tamba lang. Sambara, oy. Di ko katuo, eh. Ha? Makahimo ka itong pagdangkang ikaw. So, ayan, ragutugod niya. Nahimo man. Ikaw may miyapa sa score. Patang dutay. Time out ko si Senyorito Federico. Sambahan na to, oy. Oh, uy. Ano? Isunod na sila. Ibalik na si Senyorito Federico. Ha? Duwa na siya balik. Hingigo ra ba na siya? Tod, ayaw mabagi og muitsa ka na siya. Ay, mabagi. Okay. Alright. Di ta mapildi, ha? Nagkasabot. Di ta mapildi. Okay. Ready. Alright, back to the ball game. Nagkaramangin ka na ng bola sa Federico team. Up sa ito, ha? Up. Ito na kambula ka ito ng Senyor de Federico. Mi forma. Ni itself 3 points. Oh, nasipiyat. Di-rebound. Oh, nakuha ka rin ni Blackie ang bola. Oh, tawa lumpas. Tawa paingon ni Jordana nga nagpaabot lang sa pikas ng korte silang ring. Ops, nasaw niya ang bola. Og disibog. Oh, ni tanaw pa ni Gawas. Nasa rainbow area. Ni Gawas siya. Oh, nang luwa pa. Mitsa. Wow! 3 points! Oh, nice score na! Mga igala. 69-69. Remaining time. Last 2 minutes. Time out, Federico team. Paminaw, ha? Paminaw ka mo, ha? Ikaw ang mubantay ng Jordana, ha? Ayaw buwagi. Bisag asa siya paingon gukda gyud, ha? Ayaw padawat ang bula. Kinahanglan nga di siya makidawat og bula. Klaro ba? Okay. Last 2 minutes na. Atong bula. Dipinsa kita, ha? Dipinsa ta. Ha? Bisa kung saon na ito, dipinsa. Unya, og atong bola ni Senyorito Federico. Magkaigsa man gyapon na. Magkaigsa siya. Gusto magkatanga mo, daog ta, dipinsa ta. Di lang tingali. Di man ta gusto og ubot. Amo ba? Kun mo na. Di na lang kumduwa. Ha? Gaya naman. Kamu na lang. Igo na ni, sakto na ito kong pasingot. Sige na. Bag sa inong na yan. Pero wa magyabay ka puslanan. Di man ka mo gustong mo daog ta. Di na lang ko. Di lang ka. Apil yapon ka. Ha? Ikaw lang mo itigbaw sa itsasa. Pero ni Senyorito Federico. Saan sa? Ikitigbaw sa itsa ni Senyorito Federico. Kung mo daog yun sila, si Senyorito Federico, okay yun. Ay, importante nga, wa siya balta, ha? Kita, maningkamot lang tagato. Sige, mao magka. Paminaw, ha? Murag wala kay mo igo na ang akong itsa sa 3 points. Malas man. Paniguro na kining ako. May drive na lang nila ako. Siguro yun ba nga, makasunod ang bola. Total, wa may mo gwardya nila. O kung ila kong gwardyahan, siguro magyuda nga ma-foul sila, di ba? Di ba? Ato ko rin perigod. Ingo na lang ani nga tumbuhaton, ha? Mas mayon ingo na ni ba kay hindi ko makatugot pa nga mapildi ta. Klaro? O ikaw, ikaw, huy. Bantay na si Jordana, ha? Kung mahimo, pasakiti. Blackingi. Arba, mahapla. Ikahapla, basta lagi. Sika yun. Physical na. Sumay, klaro? Ayaw ka ikaw ka babae na. Bali, kung mahimo. Okay, senyorito. Magtanabang Trilling na kayo mga kaisulan. Tie score. Remaining 2 minutes. Okay. Nahibaw ka na sa angay mong buhaton, ha? Okay, sige na dito. Atina. Pabilin ka lang sa atong gola. Apuray balag ka lang. Pasa na mo ba? Sige, arigado. Okay, diya ka na, ha? Okay. Sige, aral na mo. Palayo lang ko, ha? Aral lang ko sa tong goal, ha? Sige. Diyan ka. Sige. Ito, anas Blackie. Padong na sa mong goal. Bahala na sila dito. Uy,
Uy, may nagukod ako. Kaya kong gibantayan, nga ilam ang bulan, yabag na. Doon na siya. Uy, fight, relax lang. Inyong mula ko, nagukod, pag ka na ako. Tayan ka na ko. Ha? Sabar eh. Dito ka. Bahala ako. Imahal ka. Nga di ka magkarawa itong bula. Sige. Bahala ko eh. Ang karon mga ikana. Pura. Karon pura kanyo ito piniriko. Ang pagkasag ko manina. Tuwagi ko ng babay. Bisag way mura dito. Gidibol. Iusot. Winding warrior. Whoops. Good for 2 points. Labaw ng 2 points ang piniriko team. Patok habal team. Gibantayan nagmaayo si Athena. Labaw na ang kontra og 2 puntos. Nani Blanky ang bula. Padung na sa ilang goal. O si Athena, wa gyud hatagig gigayon kibantayan gyud og maayo. Oh, ito na midagan ni si Athena. Gigukod sa lalaki. Ito na gipasa ng Blanky ang bula. Nadawat na ni Athena. Ito na. Gidribble. Ay, tangan og maayo akong anak. Gisikita og maayo. Ni jump shot. Gihapak. Giahak na. Ginoo ko. Agay na hagba si Athena. Anak! Ato niya itong mga baol. Free throw ang bagay mo ni Jordana. Kanon ni Forman niya. Pa. Lingi pa sa iya mga kontra. Unang itcha. Igo. Unang itcha mi igo na ni Jordana. Igo na sang ikaduha. Og ang ikatulo. Igo na sada. Labaw naga 1 point ang habal team. Giingan ti kang bali ha? Kasabot ka? Bali Sukmaga, bali Karoy dito. Buhaton na ako. Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Chifri Camonada, ang atong soundband Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.